Naglagot ang mga Hudiyo sa dihang niingon si Kristo, "Ako anak sa Dios." Nisamot gyud sila kalagot ug mao ni usas mga hinungdan nga ila gid siyang gipatay. Karong gasigi na siya gingon, "Ang mukaon sa akong unod di gyud mamatay." Nga mo to ilang gipatay si Jesus pagpruiba nga namakak siya. Ang saon man nimo ana pagtuo nga siyang nag-ingon nga mukaon sa kong unod di mamatay, nga siya gani nga mo'y tag-iyas unod namatay man gani. Mao tong sa gabitay na siya sa cross, gisigihan siya ingon atong mga leader sa Hudiyo, apil ng mga pari, nagsigingon, "Sige, kanaog diha sa cross kay mutuo minimo, basta manaog ka diha." Pilit na gunang imong duha ka kamot o duha ka tiil, suway kanaog, di man ka mamatay, naog diha. Ana, niya kamo, mutuo mo nga ang mukaon ni Kristo di mamatay. Mutuo dili. Niya, di na mo mamatay. Ikaw no, yung nakaroon na imong tupad, imong paminaw, din adyo ka mamatay. Anawa, di ba mo yung simbako, mamatay na ginona. Oy, nangamatay. Bishop Chupilo Kamomot, patay man gani. Mother Teresa, nga pertig itong buutana, patay gyapon. Saint Jean Paul Disigan, patay gyapon. Kining nagwali, hapit na. Labaw na ning nanimba. Mga matay tao eh. O na, gakinahanglan taog. Lawom nga pagsabot. Unsa maning kinabuhi, og unsa man sad ning kamatayon nga gihisgutan ni Kristo. Mao na ang yunoko, nagbasa siya, wa siya kasabot, nagkinahanglan siya og laing tao nga mo pasabot kadtong gigamit sa amahan. Mao na ningon si Jesus, kung maminaw mo sa amahan og sa iyang pagtudlo, muari gyud mo nako. Pero di gay mo maminaw niya, di gyud mo muari nako. Masabot, di gid ta mutuo sa gisulti ni Kristo kung di sad ta maminaw sa amahan. Yakin sa may gamiton sa amahan pagtudlo nato, daghan bisag unsa lay instrumento iyang gamiton, siya ra say magbuot. Gisayonan ganing yunoko, gadagan siya, niay taong gadagan nga wa siya kailang. Wagi siya kay bawog, mangingilad ba to? Iyang gipalingkod sa iyang tupad. Kamo, magdagan ang inyong sakyanan di asdaan, nga naalay mo kalit og dagan paduol sa inyong sakyanan, inyong pasudlon. Yawa ka kaila. Lagi. Pasudlon dili nya patuparon pag yung lingkod. Ha? Nya ikaw rang usa gadagan? Usaban. Mao nang hangtod karon wala gyapon ta makaton. Kaya ang amahan mo gamit mo na siya. Ang Dios ba mo gamit ng mga instrumento. Kay matud pa ni Kristo, di ni magpasabot ha nga tudluan mo sa amahan, nakakita na mo sa amahan. No, di mo kakita. Pero mo gamit ang amahan og mga taong mo tudlo ninyo. Si Moises gigamit sa amahan pagtudlo sa mga Israelita. Pero tungod kay si Moises instrumento raman, unya nakuan man muramag na-attach man kaayo ang mga Israelita, ang mga Hudiyo didto sa gitudlo ni Moises, wa na sa noon sila naminaw ni Jesus nga mao ang katumanan sa gisulti ni Moises ug sa mga propeta. Kay didto ra man sad sila nakafocus. Mao si Felipe pagkakat-on na si yunoko, pag humagbunyag giwagtang dayon ni sa Ginoo si Felipe. Wa na siya mo sunod ngadto gyud sa balay sa yunoko. Ngano man tagaag higayon ang yunoko nga sa iya na sang effort moduol siya ngadto ni Hesus ang katumanan. Napras ninyo. Kamo nakakat-on mo sa pagtulunas Ginoo no. Niduol na moron dinhi. No. Di man mo musanong. Mo lagi nakat-on na mo sa pagtulunas Ginoo ning duol na moron dinhi ni Hesus. Nakaron kay niduol na mo ni Hesus, niduol na tan Hesus, apil na sad ko, kita na sad maoy gamiton sa amahan
pag-adto sa mga tao nga wap amo duol ni Hesus. Kinsa man ni? Una, kana mga adik. Nga drug addict, atong namuduol sa drug lord. Di man na ni Jesus nga Lord of Lords, King of Kings. Ato na drug lord. Nya kamo, muduol mo sa mga addict. Ha? Di mo muduol? Wap amo muduol ni Jesus. Oh. Pasabot ana kaning inyong pag-anhi dinhi, dili si Jesus inyong gipangita. Ang inyong gipangita ang inyong panginahanglan. Kay kasagaran gud nato muduol tas Ginoo tungod sa atong panginahanglan. Di ta muduol sa Ginoo tungod kay magpatudlo ta unsaon nato pagtubag ang panginahanglan sa uban. Ang ato ra yung panginahanglan. Di na maoy. Pabiyaan man gani ni Jesus ang imong amahan, inahan, anak, balay, imong trabaho, nya ang imo na nung panginahanglan ang imong sigag pangayo, sayop na mo na kamong tanan nga nanimbaron, unya ang imong gipangayo sa Ginoo, ang imong panginahanglan, wa ka makatumong sa sakto nga pagsimba. Pangayo aron, Lord, unsa may imong gikinahanglan nga mao'y imong ipabuhat nako. Usa siya ka buta nga nakat-on pagmasahi na member na siya ni mga masahista na agak-agakon baka na agak-agakon niya sa sige niyang paminaw sa akong mga wallet diha sa cellphone kay namaroy kaniadto mga cellphone pwede naman na magamit sa mga buta makadungog naman na sila niya maka-text pug balik ni text siya nako nga sa sige niyang paminaw natandog kayo siya og nadasig nga nagtigom siya hinay-hinay sa iyang mga kita sa pamasahe aron makapalit siya og usa ka slot sa atong Prudence and Healing ug napadala niya atong mga pizza 15. Kamo sakto magimos pananaw kani mga daot ng gitaron ani ning palit mo sa ato niya karon ko no nagtigom na pod siya hinay-hinay para makapalit na sad kuno siya sa kanang kay dugay pa maning mahuman kaning hope and opportunity nga tag 2,000 mopalit na sad kuno siya ana nagtigom na sad kuno siya karon niya ingon ni siya pader tabangi lang kog ampo pader ha sa akong papa kay naa siya ay cancer nang kana wa siya magtigom og kwarta para na cancer niyang papa nagtigom sa tingin to siya nagtigom siya para dinhi nga way cancer ngano man ako nagtuo ko nga gisugo siya sa Ginoo pagbuhat niini dili babag ang ato mga panginahanglan sama ato kung ingon nimo ni donate pud nato dinhi nga ang iyang anak duha ka buok pulos gyud na ay depekto ang iyang unang giatubang ang butanganan o kidney transplant ang iyang maguwang anak niya pag humanyag donate dire iya na sang nahibawan nga stage 4 cancer man siguro to ang iyang sunod na sad nga anak pulos babae mga buutan kay tanan kamo kanin ana nya mo donate lang yapon gisugo sa Ginoo mo na kita og maminaw tas Ginoo malimot tas ato mga problema malimot ta di na jud ka maghunahuna sa imong problema mo na lay imong mamatngunan nga nasulbad na diay ang imong problema nga naman kung magtuma na ta sa sugo sa Ginoo ang ato sa mga problema nga atong makapabugat nato iya sadang sulbaron sa niya sa una bitaw problema kay kuskwarta sa una ba karon wa na sa una nya unsay akong gibuhat wa ko magsigig babinaw sa akong problema sa kwarta sige kog alagad sa katilingban sukad si Kanyel College ko bisag magsudaan lang kog luyag asin pero sige jud kog alagad sa katilingban eskwelahan simbahan ana Legion of Mary na paralyzed na to akong papa paralyzed na niya akong maguwang kanis Pedro sige lang yapo kong alagad sa simbahan wa ko'y kwarta tuktukon nga ni kong mama wa natay bugas dong wa natay malungag igsayos buntag ba
nga pangutang sa ditong day siling ma. Insa napamantay dakong utang dito, mauwaw man kong utang. Ako na sa imo bangon, day siling, pautang ata. Day siling sa, ay okay ra kayo. Siya nooy. Pero gakagot na itong ipon kadugar pa ni mong mabayad niya. Okay ra. Karon day siling buhi pa, way siguro mauna pa kung kamatay aning day siling. Buotan kayo, muhatag yun. Sige dyan kong alagad. Sa may nahitabo, nasulbad sad ang akong problema, finansyal, hasta emosyonal, kasakit anang magtanaw kasi imong duha ka membros pamilya, papa paginako, maguwang nako, pulos gininako sila suod kanang ni mama og ni papa, mas paborito nako sa papa, kay di man gito manglatos, di mga saba, di gyud wa gyud. Mama hapit kaduha man ko latusos usa ka adlaw. Kaming duha kani akong maguwang, maglumba mi ani gluhod nga na sa altar, kinsay makailog ngadto dapit sa bungbong kay ighapdos og tuwa ka dool sa bungbong ina iskina ba, ighapos makahit mas bungbong di kay ka maigo. Pero mabutang gani ka diri sa front kaning atubangan, masipyat na ba ato na ka makakabyon dito, hurot yung kagkaigo sa bisag asa lang ka maigo. Mautos mama, papa di mang latos di adto jud kong papa. So si papa manoy na paralyze. Sa ako sa mga igsoon kani sa akong maguwang mo'y barkada kay nako niya buutan man ni kayo, mas buutan pa man ni nako. Mao pag na paralyze, may pag ako di la sa tingin maing ako sa paralyze tingali. Kinsa na man lang sa mo misa og ako na paralyze. So nawa ang akong kanabitang kaguol. Sige kong hilak, pero mawa ra akong kaguol ba? Igadto na ko simbahan, adto ko choir, Legion of Mary, adto ko sa BBS, adto ko sa mga kanang ipangsugo sa pari nako nga tualang ko pirmi dito sa mga kapilya, ngadto sa mga bukid. Nawa, saksige na kong alagad. Tabang sa kos mga nanginhanglan katong mga way mga bugas og nakoy daghan-daghang bugas hatag sa kong adto, pero diri sa amo ko wa sa koy hapit bugas. Wa magani ko'y lamisa, wa magani ko'y TV, way refrigerator. Pero doon ay usahay, makahatag kong kwarta para idatan niya siyang refrigerator. Kami, wa may refrigerator. Ato ganing wapa ko'y sakyanan. Pare na ko ba, wa ko'y sakyanan. Katurang, sige na kong pa-drive ng Edgar sa motor, itong habal-habal driver na si Edgar. Naay akong mga kaila nga na short nas abangan sa iyang kaning bayron nun sa iyang sakyanan. Ako sang gitagaan. Ang resulta hinon, gauwan to kusog-kusog, giagian pa ko, piksan pa ko. Gasakay ko sa tricycle, naku, mo man to akong gitabangan, napiksa naman noong ko, may pagwa to na ko tabangi, di na to ka-drive. Pero wa man sa to siya kailan ako. Ngay, diya man ko sa tricycle, kailan ko siyang sakyanan. Ang ka na mga inana ba? Ngano akong nanggisgutan? Kaya kung suguon tas Ginoo, gusto niya, unaho na to pagtuman ang iyang sugo, o kalimta nato ang atong panginahanglan. Ikaw niya pa din, mairresponsable ta na. That is the most responsible way of handling your responsibilities. Kaya kung ang Ginoo na gani mo take charge sa atong mga panginahanglan, wala ka nang hahanapin pa. He will solve it perfectly. Mo to pag ingos ginobsod seminaryo, absod ay kong seminaryo, giyon sa man pagsolbad ni sa Ginoo akong problema sa mga paralyzed. Patay des papa. Human na. Ang sunod ani kanina sa niya. Pero dugay patingali. Oy siguro mauna pa ko. Pero usay anaon ta pagsolbad sa Ginoo. Unta kahibaw unsaon niya. Goal ko ato. Yes. Hila ko. Yes. Pero pag human, maotoy nakapahimo na akong pari. Kaya sige patog kasakit sa papa niya, wag yun mamatay, niya sige yung kasakit. Basig dili ko makasustain sa seminaryo, mugawas rasad ko, kay aron mo trabaho balik. Karon, waman ko mugawas, adi na kinahanglang mo trabaho, dupa-dupa na lang kong maayo. Na ingos Kristo nga dili na gyud mo uhawon, din agyud mo gutomon, basta ako'y inyong kanon. Pasabot, ako'y ibutang sa inyong hunahuna, ako'y ibutang sa inyong kasing-kasing.
dili ng mga butang sa kalibutan. Kay kung kanay inyong ibutang, uhawon ra gyapon mo, gutomon ra gyapon mo, you cannot feel the kanang gitawag na tubag total satisfaction. Only God can give us total satisfaction. Nga bisan paganig absent na ang tanang kalibutanon nga mga butang, you are still satisfied. Ingon ana ang Ginoo. Kay lagi, kung ang Ginoo na ana nato, wala ka nang hahanapin pa. Di ba? The Lord is my shepherd. There is nothing I shall want. Kanindot ana nga mga declaration sa ato mga balaang mga tao, ambot lang musunod baka mo ana. Nindog na ta.